Mayong buntag kaninyong tanan. Karon ang kasaulugan sa kapiestahan sa atong mahal nga patron, Senyor Santiago Apostol. Sulod ning atong santos nga misa, atong iapil sa atong mga pag-ampo kini mosunod nga mga intentions. Pasalamat, misa pasalamat kang Senyor Santiago sa mga grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas gikan sa Lanutan family. Misa pasalamat sa 15 years old na birthday ni Crystal May. Ug pasalamat sa tanang mga grasya nga nadawat. Pamisa pasalamat sa tanang grasya na nadawat ug sa kapistahan ni Senyor Santiago Apostol, mahal nga kasing-kasing ni Jesus, Mama Mary, Virhen sa Lourdes, Virhen sa Fatima, Virhen sa Kanunayng Panabang, San Vicente Ferrer, Divine Mercy, ug sa tanang mga santos ug santas sa langit, gikan sa Logroño and Milicio family. Pasalamat sa tanang mga grasyang dawat gikan ni Reverend Mark Tumanda. Halad pasalamat sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasyang dawat ug sa mayong panglawas, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa lamdag sa Espiritu Santo, alang sa mahal nga Virhen Maria, alang sa atong patron, Senyor Santiago, alang sa atong ikaduhang patrona, Santa Cecilia, pahinungod, alang kang Santo Niño, ug alang sa Divine Mercy, gikan ni Gina Palma. Pasalamat sa mga grasya na dawat ug sa maayong panglawas, thanksgiving to the feast of Senyor Santiago, gikan sa Bulalaki family. Halad pasalamat sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug sa mayong panglawas, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa lamdag sa Espiritu Santo, alang sa mahal nga Virhen Maria, alang sa atong patron, Senyor Santiago, alang sa atong ikaduhang patrona, Santa Cecilia, pahinungod alang kang Santo Niño, alang sa Divine Mercy, ang proteksyon sa tibuok pamilya, gikan ni Mr. and Mrs. Maestrado. Pamisa pahinungod sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasya ng dawat ug sa mayong panglawas, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa lamdag sa Espiritu Santo, alang sa mahal nga Virhen Maria, alang sa atong patron, Senyor Santiago, alang sa atong ikaduhang patrona, Santa Cecilia, pahinungod alang kang Santo Niño ug alang sa Divine Mercy, gikan ni Lalang and Rito Hali, ug usab sa nagsaulog sa anibersaryo sa kasal, Lalang and Rito Hali, ika-25 years, gikan sa Hali family. Halad pasalamat sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa grasya ng dawat ug sa mayong panglawas, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, lamdag sa Espiritu Santo, alang sa mahal na Virhen Maria, alang sa atong patron, Senyor Santiago, alang sa atong ikaduhang patrona, Santa Cecilia, pahinungod alang kang Santo Niño ug sa Divine Mercy, gikan ni Heavenly Dulutina. Pamisa pahinungod sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasya ng dawat ug sa mayong panglawas, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa lamdag sa Espiritu Santo, alang sa mahal nga Virhen Maria, alang sa atong patron, Senyor Santiago, alang sa atong ikaduhang patrona, Santa Cecilia, pahinungod alang kang Santo Niño, alang sa Divine Mercy, ug sa kapistahan ni St. James the Greater Apostol, gikan ni Marivic Sumampong. Alang sa atong patron, Senyor Santiago, ug usab sa kalag ni Gregorio, Leoncia, Agapito, Catalino, Mario, Hospicio, Primitiva. Pamisa pahinungod sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa grasyang dawat ug sa mayong panglawas, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa lamdag sa Espiritu Santo, alang sa mahal na Virhen Maria, alang sa atong patron, Senyor Santiago, alang sa atong ikaduhang patrona, Santa Cecilia, pahinungod alang kang Santo Niño, alang sa Divine Mercy, gikan ni Emily Dugando and family. Pamisa pahinungod sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasya na dawat ug sa mayong panglawas, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa lamdag sa Espiritu Santo, alang sa mahal nga Virhen Maria, alang sa atong patron, Senyor Santiago, alang sa atong ikaduhang patrona, Santa Cecilia, pahinungod alang kang Santo Niño ug sa Divine Mercy,
gikan ni Tami Dagundo and family. Pamisa pahinungod sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasyang dawat ug sa mayong panglawas, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, lamdag sa Espiritu Santo, alang sa mahal nga Virgin Maria, alang sa atong patron, Senyor Santiago, alang sa atong ikaduhang patrona, Santa Cecilia, pahinungod alang kang Santo Niño ug sa Divine Mercy, gikan ni Lourdes Flores and family. Halad pasalamat sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasyang dawat ug sa mayong panglawas, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa lamdag sa Espiritu Santo, alang sa mahal na Virgin Maria, alang sa atong patron, Senyor Santiago, alang sa atong ikaduhang patrona, Santa Cecilia, pahinungod alang kang Santo Niño, o alang sa Divine Mercy, gikan ni Jose Sonia Paig. Pasalamat sa mga grasyang dawat sa mayong panglawas, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa mahal na Virgin Maria, alang sa atong patron, Senyor Santiago, gikan ni Viner and Mila Ibas. Halad pasalamat sa pasalamat sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasyang dawat ug sa mayong panglawas, alang sa lamdag sa Espiritu Santo, alang sa atong patron, Senyor Santiago, gikan ni Kate and Ting Indres. Halad pasalamat sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasyang dawat ug sa mayong panglawas, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa lamdag sa Espiritu Santo, alang sa mahal nga Virgin Maria, alang sa atong patron, Senyor Santiago, alang sa atong ikaduhang patrona, Santa Cecilia, pahinungod alang kang Santo Niño, ug alang sa Divine Mercy, ug alang usab sa adlaw na tawhan ni Doktora Teodomera Caverti, gikan sa Caverti family. Halad pasalamat sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasyang dawat ug sa mayong panglawas, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa lamdag sa Espiritu Santo, alang sa mahal nga Virgin Maria, alang sa atong patron, Senyor Santiago, alang sa atong ikaduhang patrona, Santa Cecilia, pahinungod alang kang Santo Niño ug sa Divine Mercy, gikan sa Remolyo family. Misa pasalamat alang kang Senyor Santiago Apostol, mahal nga kasing-kasing ni Jesus, mahal nga kasing-kasing ni Maria, ina sa kanunayng panabang, Divine Mercy, San Pedro, San Vicente, Santo Niño, Sagrada Familia, ug sa adlaw nga natawhan ni Jennifer Cario, gikan nila Jennifer and Rico. Halad pasalamat sa mga grasyang nadawat og proteksyon sa tanang klase sa katalagman, labi na sa COVID-19 from Serapin. Misa pasalamat sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasyang dawat ug sa mayong panglawas, proteksyon from COVID-19 disease, kalinaw sa tibuok kalibutan, lamdag sa Espiritu Santo, mahal nga Virgin Maria, alang sa atong ikaduhang patrona, Santa Cecilia, pahinungod alang kang Santo Niño, Divine Mercy, alang sa kapistahan sa atong mahal nga patron, Senyor Santiago Apostol, gikan ni Mr. and Mrs. Laura, Louie De Leon, ug Mr. and Mrs. Elpidio Andresa Adlaon and family. Halad pasalamat sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasyang dawat ug sa maayong panglawas, proteksyon gikan sa sakit sa COVID-19, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, lamdag sa Espiritu Santo, mahal nga Virgin Maria, alang kang Santa Cecilia, pahinungod kang Santo Niño, ug sa tanang santo sa langit, alang sa kapistahan sa atong mahal nga patron, Senyor Santiago Apostol, ug alang sa tanang kalag sa purgatorio, gikan ni Mr. Mrs. Cora Adlaon and Bakug family. Thanksgiving for the graces received, good health recovery of Jacinta Vidigal, world peace and protection from disease, guidance and enlightenment, and feast day of our patron, Senyor Santiago Apostol, gikan ni Estrella V. Coriba. Thanksgiving for the graces received, good health recovery, world peace and protection from disease, guidance and enlightenment, and happy 10th birthday, Michael James Duaban, gikan sa Quares family. Thanksgiving for the graces received, good health and health recovery, world peace and protection from disease, guidance and enlightenment,
For the soul of Esteban, Junior, Antonio, Primitiva, and Mario, gikan ni Flores, Eskelia, Makadaig, and family. Thanksgiving for the graces received, good health and health recovery, world peace and protection from disease, guidance and enlightenment, sa kalag ni Jacinto Avelina Conrado, gikan ni Marlito Leoncia Resuelo. Thanksgiving for the graces received, good health, health recovery, world peace and protection from disease, guidance and enlightenment, gikan ni Segundo Bautista, gikan usab ni Christy San Dimas and family, gikan ni Paz Boy Lozano and Husay family, gikan usab ni Mario Bilin Dulutina, gikan ni Mr. and Mrs. Daniel Buho and family, gikan ni Mr. and Mrs. Noel Lina Lopasi, Mr. and Mrs. Melquiades Rosario Lugsanay, gikan usab ni Mr. and Mrs. Atilano Dulutina, ug usab gikan ni Gloria Tumanda. O gikan ni Gladys Dulutina. Thanksgiving for the graces received, good health, health recovery, world peace and protection, guidance and enlightenment, gikan ni Albert Eve Digal, gikan sa Bulalaki family, ug usab pamisa pasalamat pahinungod ni Senyor Santiago sa tanan nga mga grasya ug sa mga grasya nga nadawat gikan sa lingatong family. Ug ato usab nga apel sa atong mga pag-ampo kining mosunod nga mga kalag: Verino, Rose, Emiliano, Galicano, Clarita, Jose, Victor, Trinidad, Eutikio, Praxides, Sulpicia, Anastasia, Bernardo, Gaudencio, Lucia, Mario, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Sa kalag ni Rufino, Salod, Abondio, Fulgencia, Patricia, Eleuterio, Leon, Felicidad. Sa kalag ni Rosalinda, Antonio, Primitiva, Esteban Jr., Mario, Benedicto, Juanito, Maria Judith, Esmeraldo, Manuela, Jomar, ug sa tanang mga kalag. Eulogio, Julian, Francisca, Florencia, Virginia, Remedio, Alfredo, Leona, Hipolito, Juanita, Gaudencio, Raimundo, Romeo, Ambrosio, Carlita, Chuna, Amelito, Pablo, Bernardo, Concepcion, Martina, Militon, Teofila, Modisto, Judith, Vicinta. Sa kalag ni Anisita, Perfecta, Amancio, Maximo, Giancarlo, Herminia, Ireneo, Julio, Cayetana, Maria, Cirilo, Rufina, Benito, Isabel, Jovita, Antonio, Patrick, John, Eduardo, Aurelia, Isidro, Aquilino, Sempronio, Marcario, Lili, Didik. Sa kalag ni Jose, Maxima, Emiliano, Samuel, Pedro, Ausinia, George, Benigna, Casimira, Agripina, Mera, Luz, Maricel, Maximina, Pilahia, Cesar, Bert, Amparo. Sa kalag ni Cristituto, Vicenta, Procopio, Crescencio, Rosario, Romualdo, Cornelio, Cirilos, Sabas, Leodigaria, Milagros, Sixto, Apolonia, Judith. Sa kalag ni Fernando Sr., Condrada, Pedro, Francisca, Pedro, Juliana, Edovines, Manuela, Ramon, Pedro, Milicio, Bernarda, Gregoria, Agripino, Cirila, Cesario, Roberta, Saturnino, Perfecto Jr.,
Rosario Perfecto Senior, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Misa pasalamat pahinungod sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasya ang dawat ug sa mayong panglawas, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa lamdag sa Espiritu Santo, alang sa mga mahal nga Virgin Maria, alang sa atong patron, Senyor Santiago, alang sa atong ikaduhang patrona, Santa Cecilia, pahinungod alang kang Santo Niño, ug alang sa Divine Mercy, gikan sa hala family. Dugang ang mga intentions, thanksgiving for the graces received, good health, health recovery, world peace and protection from disease, guidance and enlightenment, gikan sa Limbaga family. Pamisa pahinungod sa Ginoong Hesukristo, pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug sa mayong panglawas, alang sa adlang natawhan ni Cristel Joy Ann Urog, gikan ni Teresita. Ug alang usab sa kalag ni Maria, Hinoviva Melchor, ni Sifora Soledad Maria. Kimaigsoon, manindog kita ug atong awiton ang awit sa pagsugod. Awitan ka karon ang pagdaig sa atong Dios. Dali ka mo magambahan kita ug imayaon ta siya. Ania siya
ningatong panagiusa, awitan ta, ulay kong tasya, uban sa bubusta, gugma. Ugupan ta sa pag-apo, ang katiling banong pangamuyo, aron madungog ang kalano, sa iniusa tangkingo. Ani Asya, ningatong panagiusa, awitan ta, ulay kong tasya, uban sa bubusta, gugma. Ani Asya, ningatong panagiusa, awitan ta, ugnay kong tasya, uban sa bubusta, gugma. Awitan ta karon, ang pagdaig sa ating Diyos, dali ka mo magambahan kita, ug himayaon ta siya. Ani Asya, ningatong panagiusa, awitan ta, ugnay kong tasya, uban sa bubusta, gugma. Ugupan ta sa pag-apo, ang katiling banong pangamuyo, aron madungog ang kalano, sa iniusa tangkingo. Ani Asya, ningatong panagiusa, awitan ta, ugnay kong tasya, uban sa bubusta, gugma. Ani Asya, ningatong panagiusa, awitan ta, ugnay kong tasya, uban sa bubusta, gugma. Awitan ta karon, ang pagdaig sa atong Diyos, dali ka mo magambahan kita, ug himayaon ta siya. Ani Asya, ningatong panagiusa, awitan ta, ugnay kong tasya, uban sa bubusta, gugma. Ugupan ta sa pag-apo, ang katiling banong pangamuyo, aron madungog ang kalano, sa iniusa tangkingo. Ani Asya, ningatong panagiusa, awitan ta, ugnay kong tasya, uban sa bubusta, gugma. Ani Asya, ningatong panagiusa, awitan ta, ugnay kong tasya, uban sa bubusta, gugma.
Ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga hinigugma kong mga igsuon diyan ni Kristo, atong sa ulugon kining santos nga misa, aron sa pagday sa Dios nga makagagahom ug sa pagpasalamat kaniya tungod sa iyang paghatag kanato sa atong patron, Saint James the Apostle. Nasayod kita nga matag-usan nato dili angayan nga dawat sa Ginoo tungod sa atong mga sala. Busa magiusa kita uban ang mapaubsanong kasing-kasing sa pagpangayo kaniya ug pasaylo. Sala kanimo, Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Nakalapas kami sa imo kaayo, Kristo aluoy ka. Kristo aluoy ka. Ipadangat ang iyong pasaylo, Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadununta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Bukaday sa iyang mga tao di sa yuta. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos Amahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatan among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labi, alang dulo, Jesu Cristo.
Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, Amen. Himaya sa Diyos dito sa Magampo kita. Diyos nga makagagahom mugway katapusan, nga nagsanto sa unang mga bunga sa mga buhat sa imong mga apostoles, inaagi sa kamatayon ni Santiago, ihatag sa imong simbahan na ngamuyo kami, nga magmaisog kami sa pagpasundayag sa among pagtuo, ug magmalig-on tungod sa iyang mga pangaliya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Apan kami nga nagbaton ni ining espirituhanong bahandi, sama kami sa mga kulon nga hinimo gikan sa lapok, aron pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios ug dili amua. Gisakit kami kanunay, apan wala gayud kami kawadig paglaom. Gilutos kami, apan wala gayud kawadig higala. Ug bisan tuod, gidagmalan sa makadaghan, wala kami mamatay. Sa tanang panahon, gidalan namo ang among lawas, ang kamatayon ni Jesus, aron ang iyang kinabuhi makita dinhi sa among lawas. Sa tibok namong kinabuhi, kanunay kaming namiligro nga mamatay tungod kang Hesus, aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo ang kamatayon maoy naggahom, apan diha kaninyo maoy nagahom ang kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituuman ako sa samang diwa sa pagtuo. Musulti usab kami tungod kay mituuman kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus. Ug iya kaming dad-on uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo ug sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo ug sa makadaghan ang mga tao nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi pa kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Pulong sa Ginoo. Sila nga nagpugas, nga naghila, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sila nga nagpugas, nga naghila, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sa paghilag sa Ginoo, sa mga bihag sa Siyon, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Ang atong mga baba
puno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudya ka. Sila nga nagbugas nga nagbilang, magaling ubas na masinggit sa kalipan. Unya nag-ingon sila diha sa kanasuran, gihimuan sila sa Ginoo ug dagkong mga butang. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, ug nalipay gayud kita. Sila nga nagbugas nga nagbilang, magaling ubas sa masingit sa kalipan. O Ginoo, iuli ang among kapalaran sama sa mga sapa diha sa kamingawan. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga magkatawa. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipan. Bisan ng gula sila nga nagdanguy-nguy, nagdala sa binhi nga igsasabong. Mamauli sila nga maghudya ka, managdala sa ilang ginala. Sila nga nagbugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sa samang pagkaagi, ang atong pagkahuyang tabangan kita sa espiritu, kay wala kita masayod unsaon nato pagampo. Ang espiritu mismo nangaliupo sa Dios alang kanato, uban sa mga pagagulo nga dili ikasaysay, ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay giunahuna sa espiritu. Kaya ang espiritu nangaliupo sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia,
hangtod sa katapusan sa kalibutan, niingon ang Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagsangyaw sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak. Miyukbo kaniya ug mihangyo kaniya og usa ka butang. Nangutana si Hesus kaniya, "Unsa may imong gusto?" Siya mitubag, "Isaad kanako nga kining duha ko ka anak palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kun maghari ka na." Si Hesus mitubag kanila, "Wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan?" Sila mitubag, "Oo, makahimo." Si Jesus mingon kanila, "Kamo makainom gayod gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang niadtong giandaman niini sa akong amahan." Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa, gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan. "Nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagmando kanila, apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa ka ninyo buot mamahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, ug kung usa ka ninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan magpaulipon siya ninyo. Sama sa anak sa tao nga wala muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag siyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabiling manindog alang sa pagpanalangin. Sa tanan nga mga tagabatuan nga niya karon sa sulod sa ato ang simbahan, apil lang naa sa kilid-kilid dinha. Ug sa tanang mga batwananon sa tibuok kalibutan nga nakig-uban nato nini ato ang Santos nga misa karon, agig pagpasidungog sa atong mahal nga patron Santiago, Saint James the Apostle. Kaninyong tanan, Happy Fiesta! Atong pakpakan ang Dios nga makagagahom sa tanan. Sa espesyal nga paagi, tuguti ko nga mo pahalipay
sa ato ang tinahod nga padrikura, Father Arnold Baura, ug sa iyahang assistant parish priest, no? Ang bag-o nato nga pari, no, si Father Jerry B. Olmilio, ug sa ato ang mga kaubang mga kaparian ng atong Vicar Foreign, si Father Jerry Salisi na apo dinhi uban nato, ug sa tanan nga mga nangalagad sa ato ang parokya, no, ang ato ang mga parochial leaders, no. Unya special sad nako nga i-greet, of course, no, ang ato ang pinangga ug tinahod nga mayor sa lungsod, Mayor Dodo, ug sa iyahang Vice Mayor, si Vice Mayor Yes, ug sa mga kagawad nato sa lungsod, ang ato ang mga barangay captains ug ang tanan nga nangulo nga nangalagad sa ato ang lungsod sa Batuan. Ato sad silang tagaan sa pahalipay pinaagi sa Masipang Pakpak. Mo congratulate you ko ninyo sa inyo mga servant leaders dinhi tungod sa inyong maayo nga pagpadagan o pagpatuman sa ato ang mga safety protocols aron nga mapanalipdan ang katawhan sa Dios. Special thanks sa ato ang mga kapulisan ug mga otoridad nga nagpahiluna aning tanan, ang ato ang mga kabatan-unan sad, no, nga nangalagad sa parokya karong adlaw, especially sa atong fiesta celebration, naa sila naghago gyud, no. Sila'y frontliners nato. So angay sad nato silang pasalamatan pinaagi sa Masipang Pakpak. Tuguti ko nga mudasig ninyong tanan. We are doing this, no, safety protocols because we care for each other. Gusto nato nga ampingan dili ang ato lang kaugalingon kun dili ang usag-usa nato. Mao na nga hangyoon mo nako, please continue to observe the protocols. Ug naa gani mga signage dinha nga angay nato nga matngunan, tumanan ninyo. Nya nalipay ko ninyo dinhi kay ning tunong gyud mo, no? Nindot kay mo tan-awon from here, no, nga ang inyohang social distancing napatuman gyud ninyo, no? Unya bring this outside, not only inside the church, even outside, ato gyon nga tumanon ang mga safety protocols. In Bohol, we are still kanang thankful to God kay ang ato ang mga kaso positive sa COVID-19 dili pa kaayo daghan. But we have to be extra careful still, no? Bisan ang usa ka kaso daghan na mao na nga sa mga nataho karon nga mga kining community transmissions, mga local transmissions sa maong virus, angay gid ta nga mabalaka ug mahadlok. Again, not only for ourselves but for our loved ones, no? Especially ato mga katigulangan nga naa sa ato ang tagstagsa ka mga panimalay ug kadto mga vulnerable people, kadto naay mga gibati nga mga health issues sa ilahang nga kaugalingon. So again, isip inyong amahan sa kalag, I would like to inspire you, to encourage you to be careful. Padayon lang ta. No, wag ni magpasabot nga magsigit ta pabilin tas kahadlok. Wa ni magpasabot nga kanang di na gid ta mulihok, no? Life must go on, but we need to take good care of ourselves and of our loved ones. Okay? Nagets ba ninyo si Bishop? Ha? O sige. So, karong adlaw atong gipasidunggan ang ato ang mahal nga patron, Senior Santiago, o kining maong kapistahan mga igsuon, magpahinumdom nato sa labing importante nga pagtulunan sa atong Dios nga manunubos. Unsa maning maong importante kay nga pagtulunan? Very simply, let me say it this way. Kung gusto kang magpataas, kinahanglan kang magpaubos. Kung gusto ka nga mahimong dako, kinahanglan ka nga magpagamay. Kung gusto ka nga
mapasidunggan, kinahanglan mga lagad ka sa tanan. Very basic in Christianity. We simply have to follow the example of Jesus. Maoy labing gamhanan, maoy tag-iya natong tanan, pero makita nato ang iyang kinabuhi. I don't know if there is more beautiful, no, expression than what Jesus have shown us in the gospel. Kanabit tong hulagway sa usa ka labing gamhanan nga muluhod atubangan sa iyang binuhat. Maka-imagine mo, ana, just try to recall what happened during the Last Supper. No? Sa dihang ang Ginoo naghuga sa tiil sa iyahang mga tinun-an. Kung siyang gibuhat, miluhod siya sa atubangan. Sa mga tao nga iyang gialagaran, miluhod siya. Siya maoy labing gamhanan, pero miluhod siya. Can you imagine that? Example, just imagine si Bishop Abet mo luhod sa inyong atubangan. Murag matandog naman taan, no? Ya, si Mayor Dodo Pananglitan, moadto sa baryo, muluhod sa atubangan sa mga ordinaryong tao dito sa atong mga kaigsuunan sa baryo. Muluhod siya. Dili lang muluhod, kundi maghugas pagid sa tiil. No? Just try to imagine that. No? But it's so beautiful to see. Makatandog sa balatian, makatandog sa ato nga kasing-kasing. Unya gibuhat ni sa Ginoo para nato aron mahimo nga sulundong buhat para kanatong tanan. Si Senyor Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan ug ang iyang inahan nakat-on ni maong leksyon quite painfully, no? Medyo naulaw sad sila ba. Pero abi ninyo silang tulo hulagway natong tanan. Kitang tanan kalibutanon man tag panghunahuna daghang higayon harian ta sa kanabitang panginahanglan sa pasidungog, no? Kanagong gipadayag nila nga nangayo sila nga ipahiluna midya sa tuo ug sa wala sa imuhang trono. Kini man ang atong ginabuhat, di ba? How many times na nato ni gibuhat? Pananglitan panahon kanang sa kampanya, moingon bandayon ta sa Milan sir nga, uy, kung mapili na ka, ayaw bidyo ko kalimti, ha? Di ba? Oh, inyo nang dawaton di. Dawaton ginanato kay bisan ulaw dawaton, pero ato ginang dawaton, dagang higayon, moingon ta sa atong mga silingan, uy, ini kahiluna ninyo ha, ayaw bidyo mi kalimti. No? Kung masinso na ka, madato na ka, maka-abroad na ka, ayaw bidyo mi kalimti, ha? Gusto ta nga maapil, gusto ta mapahiluna sa atong kaugalingon. That is human nature, no? So ang gibuhat ni Santiago ug sa igsuon ug siyang inahan daghang higayon gibuhat sad nato sa ato ang kinabuhi karon. But they learned their lesson. Ngano man gipahinumduman na sila sa Ginoo nga dili ingon ana ang pamaagi sa Dios. If you want to be great, you have to make yourself little. Be humble and serve the rest. Naay usa ka spiritual writer nagaingon, if you really want to be happy, if you really want to experience joy, happiness in life, then you need to serve. Okay? You need to serve. Pagpangalagad. By lifting the burden of others, you make your own burden lighter. Now, you have to believe in that, no? Kinahanglan ta mo tuo ana aron masinati gid nato ang kamatuoran sa giingon sa Ginoo nato. Na may daghang mga ginikanan din hino, yan amoy mga anak. I'm sure parihasad mo sa inahan ni Senyor Santiago, no? Gusto gid mo nga ang inyong mga anak mapahiluna pohon. Ug mahimo man gani maghari. Ug mahimo man gani mo'y magdumala. Mo'y isipong boss, isipon nga tigmando, tigpanugo. But today we are all inspired.
Kung tinuod mo nga nagpangga sa inyong mga anak, kamo mga ginikanan nga na dinhi. Kung tinuod mo nga naglantaw sa ilang kayuhan, gagmay pa sila, anaran na sila nga mga lagad. Anara na sila nga magpaubos sa ilang kaugalingon. Anara na sila nga makalimot sa ilang kagustuhan para sa kaayuhan sa uban. Because this is good for them. This is good for all of us. Again, we simply need to believe in it. Kinahanglan kang mutuo ani para masinati gid nimo ang giingon ni Jesus nga tinuod nga kinabuhi, tinuod nga kalipay. You don't have to go somewhere else to prove this. Just see for yourself. Unsa nakakitabo diha sa atong katilingban? Kinsa man ang mga tao nga kanang maka-admire ta? Kinsa man ang mga tao sa atong katilingban nga murag kanang tuuhan nato? Kinsa man ang mga tao sa atong kasilinganan nga makalipay nato? Now tell me, kinsa man? I'm sure moingon gyud mo, Bishop, kanang tawhana kay maayo kay siya. Maalagaron siya. Kinsa man ang atong girespeto, kanang tao nga makita nato nga nangalagad yun, nagserbi gyud sa katawhan. Kanang tao nga dili laog, kanang tao nga kamao, mupaambit sa kaugalingon, malimot sa iyang kasayon, aron nga maharuhay ang uban. These are the kinds of people we really respect, that we really admire. I hope this opens a lot of our hearts and minds. No? Labi na sa mga kabatanunan nga naa dinhi. Si Senyor Santiago, human sa maong hitabo, I'm sure gidibdib gid niya. Kay sa dihang nabanhaw ang Ginoo, no? Iya hamang gikalimtan ang tanan alang sa iyang Dios nga gisunod. Ato nasayran sa kasaysayan simbahan, niadto siya, niabot siya sa daghan kay mga lugar, ilabi na gyud sa Espanya, aron lang sa pagsangyaw sa maayong balita. Giatubang niya ang tanang kalisod o giatubang niya ang tanang kasakit, aron lang gyud mapadaygan ang iyang Ginoo. Ug abi ninyo mga igsuon, nahimo siyang labing dako. Ang iyang gipangandoy natagaag katumanan. Actually, he gained the great privilege of being known to be the first of the 12 to be martyred. Siya gyud talagsaon nga pribilehiyo, dili San Pedro, dili ang ubang mga apostoles, siya gyud ang labing una. So, ang yang gusto nga madako, nahimo gyud siyang labing dako sa gingarian sa langit. Nganuman, tungod kay siya ang pinakauna sa 12 ka mga apostoles nga mihalad sa iyang kinabuhi para kang Kristo. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva Senyor Santiago. Pakpakan nato ang atong mahal nga patron. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatayo gilubong sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan.
Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan, mubalik sa nga may mayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingarian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Santiago, igsuon ni Juan, anak ni Zebedeo, samtang siya nag-ayo sa iyang pukot, gitawag nga mosunod ni Kristo. Uban sa panabang sa maong apostol nga nakakat-on sa pagpangalagad sa uban, moingon kita karon, Ginoo, panalangini ang nga gitukod sa sukaranan sa mga apostoles. Alang sa atong Santo Papa, Francisco, atong Obispo, Alberto, mga kaparian ug silang tanan nga gitahasan sa paggiya sa katawhan sa Dios, nga madala unta nila ang tanang katawhan ngadto sa pagkaila ug pagtuo kang Kristo, pinaagi sa panabang ni Santiago Apostol, magampo kita. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga gitukod sa sukaranan sa mga apostoles. Alang sa katawhan dinhi sa parokya ni Senyor Santiago Apostol sa Batuan, nga magkahiusa diha sa gugma ug sa pagpaningkamot alang sa kauswagan sa atong simbahan, lungsod ug katawhan, ug maglig-on diha sa pagtuo ug gugma sa Dios sa bisan unsang gibuhaton. Magampo kita. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga gitukod sa sukaranan sa mga apostoles. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga sa kanunay kapanalipdan batok sa kadautan, ug nga giyahan sa Espiritu Santo ang mga nangulo sa gobyerno diha sa ilang mga plano nga desisyon ug programa, aron ang kalinaw sa nasod ug sa tibuok kalibutan lig-unon sa Ginoo sa kanunay. Magampo kita. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga gitukod sa sukaranan sa mga apostoles. Alang sa atong mga igsuong kabos, nga magpadayon sila sa pagpaningkamot ug paggamit sa ilang Diyos nung gasa ug abilidad sa pagpalambo sa ilang kinabuhi sa atong nasod, ug nga kita magpakabana sa pagtabang kanila isip ilang mga igsuon diha ni Kristo. Magampo kita. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga gitukod sa sukaranan sa mga apostoles. Alang sa atong mga kabatanunan, nga magpadayon sila sa pagtubo diha sa gugma, grasya ug kahadlok sa Dios, ug abli kanunay sa Dios nung mga plano ug tawag, aron ang ilang kaugmaon, puno sa paglaom, ug nga sila makatabang sa kalambuan sa atong simbahan, sa nasod nga Pilipinhon, ug sa tibuok kalibutan. Magampo kita. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga gitukod sa sukaranan sa mga apostoles. Alang sa atong mga tigulang ug masakiton, nga kanunay silang mapasalamaton sa Dios diha sa iyang makununayong pagatiman kanila, pinaagi sa mga nagmahal ug nagpangga kanila ug sa tabang sa gobyerno diha sa mga pribilehiyo ug pensyon nga ilang nadawat, nga sila makakita sa kabililhon sa kinabuhi ug masinati unta nila sa kanunay ang kaluoy ug gugma sa Dios, ug makakaton unta sila sa pagpaambit sa kupa sa pag-antos ni Kristo. Magampo kita. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga gitukod sa sukaranan sa mga apostoles. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nahiagom sa pandemya nga dala sa sakit sa COVID-19, mahatag unta kanila ang kapiskay sa ilang panglawas. Magampo kita. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga gitukod sa sukaranan sa mga apostoles. Nga ang atong mga kaigsuonan nga miuna na kanato niining kalibutana, ilabi na ang mga nabiktima niining pandemya nga dala sa COVID-19. Makaambit unta sila sa kalipay nga walay katapusan didto sa langit,
kauban sa atong langit nung Amahan, magampo kita. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga gitukod sa sukaranan sa mga apostoles. Niining tuig sa ekonomismo, makigyalugo sa mga nagkalain-laing tinhuan ug sa mga lumad nga unta, makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Magampo kita. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga gitukod sa sukaranan sa mga apostoles. Alang sa atong mga personal nga katuyuan niining santos nga misa, ato kining ipadangat diha sa kahilom sa atong mga kasing-kasing. Magampo kita. Ginoo, himua nga ang among mga pag-ampo ni Senior Santiago Apostol, among mahal nga patron, makatabang sa among mga pangamuyo nga na kanimo. Nga kining among panaw sa kinabuhing Kristohanon, sa kanunay magmabungahon, pinatikan sa pagpangalagad, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Diyos, dawata ang akong kanan, ang kabubuton ko, akong kagawasan. Itugyan ko kanimo ang akong gugma, dawata kini panalangini. Mga bunga sa among pagpalimbaso, sa dakong pagpaubos, ihalad kong tanan, baguha pinaagi sa imong pulong. Usaha kami sa imong gugma, ang tanang mga utang nga imong gigasa, ihalad ko karon, kay ikaw marang tagila, ihatag mo lang ang imong grasya, ug wala ako'y pabuton pa. Mga bunga sa akong pagpalimbaso, sa dakong pagpaubos, ihalad kong tanan, maguha pinaagi sa imong pulong. Usaha kami sa imong gugma, ang tanang mga butang nga imong gigasa, ihalad ko karon, kay ikaw man ang tagila, ihatag mo lang
imong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ng paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, hinlui kami sa among mga sala, pinaagi sa makaluwas nga bunyag sa pagpasakit sa imong anak. Aron ining pangili ni Santiago nga imong gibut-an nga mag-una sa mga apostoles sa pag-ambit sa imong kalis sa kasakit, maghalad unta kami sa sakripisyo nga makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagbibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angayong mataro. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan, ibabaw sa mga apostoles, aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langit ng mga pagtulunan aron pamation sa katawhan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among pag-awit. Santos, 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 Ginoo nga Diyos, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, musal sa kahitasan. Santos, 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 Ginoo nga Diyos. Santos, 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 Ginoo nga Diyos, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, usal sa kahitasan. Santos, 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 Ginoo nga Diyos. Santos, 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 Ginoo nga Diyos. Santos yun ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu ang pagsantos ni Magasa, ang mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagasanyaw kami sa imong kamatayon.
nagmantala sa imong pagkabana, Ginoong Jesus, umalik ka sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francesco among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Santa Maria, Panginahan nga ulay sa Dios ug siyang esposo nga si San Jose, ug uban sa mga apostoles sa mahal nga patron, Senyor Santiago ug kang Santa Cecilia, ang kaduhang patrona, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan nga moabot unta ang iyang paghari sa atong kinabuhi sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Magayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Sa kahangturan
Ginoong Heso Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Ato karong ipakita nga kita managsuon diha kang Kristo. Nagdait manaa kaninyo. Please. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinga. Kini mao si Kristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit sa bangkite sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angan nga makalawat kanimo, apan pamulong mo lamang mamaayo ko. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinati tinialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalo walang hanggan. Sa buhay namin, handog naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laan ang lubos sa mundo, sa pag-ibig ay kapos.
Diyos, ang tinapay ng buhay binasbasan, inating inialay. Buhay na ganap ang saming kaloob at pagsasalo walang hanggan. Malapati sa kapwa maginapay, kagalakan sa nalulumbay, katarungan sa naapi, at kanlungan ng bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, inating inialay. Buhay na ganap ang saming kaloob at pagsasalo walang hanggan. At pagsasalo walang hanggan. Palad mo ka na ko, lawas mo tugo, kalawaton ko ikaw, wagong Diyos o manunubos. Halad ko kanimo, kinabuhi ko, alagaran ko ikaw, uhari ko, o manluluwas ko. Kinabuhi mo, kinabuhi ko, lakon ko ang iyong dalan, sundan ko ang iyong sugo, puyan ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Mugna mo ang tao sa panagway mo, buhi ka kanunay sa dughan ko, sa kasing-kasing ko. Gugma mo ang naghari ning kinabuhi, sa tanang katawhan isang yaw ko ning kalibutan. Kinabuhi mo, kinabuhi ko, lakton ko ang imong
magampo kita. O Ginoo, sa among kalipay sa pagkalawat sa imong santos nga Eucharistia, nangamuyo kami nga tabangan mo kami tungod sa pangalian ni Senior Santiago, imong apostol, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Bihira kitang tanan sa pagdait sa Ginoo, sa pag-awit sa himaya, sa pagsimba kaniya, uguban sa atong patron, Senior Santiago nga halangdon, magsahulog kang tanan, karon kay pista man. Magsahulog kang tanan, karon kay pista man. In omnem terram exhibit sonos iorem, et in finis orbis terrae verba iorem. Oremus. Esto Domini plebitue sanctificator et custos, beati Jacobi apostol, tui monita pesidis, et confessati tibi platiat, et securamente deservitat, per Dominum nostrum Iesum Christum Filitium, tuum, qui ti convivet et regnat in unitate, Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Mayong buntag ganiyong tanan og malipayong piyesta. So bisan pa man sa hulga no sa pandemic sa COVID-19 virus, apan dili kapugngan ang ato nga kadasig sa atong pagtuo sa paghalad no sa ato nga pagampo sa pagdaig pagpasidungog labaw sa tanan ngadto sa Dios ug usab sa atong mahal nga patron. Mao nga ato nga pasalamatan ang Dios no nga naghatag kanato sa tanang mga grasya o panalangin, ang tuburan sa kinabuhi ug ang tuburan sa tanan nga mga panalangin nga atong nadawat ug pasalamat usab nato no sa atong mahal nga patron kinsa may atong gipasidunggan ang tinuig nga pangilin sa iya nga kapistahan si Senior Santiago Apostol. Busa atong hatagan no sa mas pagpakpak ang Dios atong mahal nga patron. Sayod kita nga sa kanunay atong mahal na patron may gugmaon gayud nga nanalipod kanato no nag-iway sa mga katalagman ug sa mga dautan ang Senior Santiago nga suod kayo sa tuang Ginoo no ug ang una nga mihalad isip martir sa iyang kinabuhi sa pagpangalagad sa Dios ug sa mga katawhan. Ug usab di ta makatugot nga mahuman kini ato ang pagsaulog sa piyesta, labi na kini nga tuang misa halad sa kapistahan nga gipanguluhan sa tuang mahal nga obispo. Mao na nga dako nato nga pasalamat no sa atuang talahorong obispo sa atong diocese sa Tagbilaran, si Bishop Alberto Abet Uy. Atong hatagan no si Bishop Abet sa masipagpakpak. Og sa tanan natong mga kaparian nga aniya karon miduyog no bisan taliwala sa hulga no sa COVID-19 aniya sila no miduyog labi na sa mga kaparian nga sakop sa bikaryato sa ni Senior San Pedro no gikan sa Luway, parokya sa Luway,
padulong nga ri hantod sa Lubo diri sa Batuan. Pinanguluhan ang maong bikaryato sa itong Vicar Foreign nga si Father Jerry Salisi ug usab sa mga bisita na itong makaparian no, nga dili sakop sa bikaryato sa itong diocese Tagbilaran nga niya usab ani uban kanato. Ug salamat usab no sa itong bagong kining parish vicar no nga niya Martis Paniabot. Salamat sa itong obispo nga gihatagan ta no ug bagong pari nga bagong naordinahan nga mahimong kaabag nato no. Kaabag nako diri sa pangalagad sa katawhan. Ako sa pasalamat kang Padre Abi Dulotena atong batuananon nga pari no nga samtang niya siya diri nagbakasyon sud sa daghang mga pila ka bulan apan siya usab nakahatag no og panahon sa pagpangalagad pag-abag kanako sa mga schedules dinhi sa tuang parokya. Og no ani ang mga kaparian miduyog nato unya tuang parish vicar una niya ning piyesta o katapusan pud nga piyesta no ni Padre Ingo Padre Jerry B. Olmelio tungod kay sunod tuig 2021 sa bulan sa Hunyo mao naman ang pagpamalhinay. Ako no sab ni nga katapusan nga piyesta no uban ninyo siguro pipila na lang ka bulan mawa na pugod dinhi no so basin usan ning mga pari nga na dinhi karon no may basin no usa nila may mapuli usab sa mahimong nga kura paroko dinhi sa nga parokya sa Batuan. So taga no ato mga kaparian og usa ka masipag pakpak. Salamat usab no sa ato ang PPC Chair Delegate nga si Mr. Ponciano Sumampong, ato ang PFC Chair Delegate Mrs. Nelly Biol, o sa tanan ng mga chapel leaders, mga cluster leaders, o sa tanan gayud no nga mga sakop tong GSK nga mi respond nga mahigumaon malipayon no sa tuang ipanghatag nga mga love letters no nga nihalad sila mga love offerings alang sa mga galastuhan nato sa pagsaulog sa piyesta. Salamat usab no sa mga donors alang sa tuang pagsaulog sa piyesta, sa mga seminarians nga mi serve karon no sa Santos nga misa, sa tuang nag-operate at technician sa online mass no at seminarista Daryl Camargo, Bunny Jade Ehera, sa ubang mga seminarista nga dinhi karon nga mi serve sa Santos nga misa, sa mga lay ministers. Daghang kayong salamat sa mga altar boys, tuang choir no ang Santa Cecilia, mga selected members sa Santa Cecilia choir, sa tanan usab nga mga choirs nga mi serve panahon sa itong mga novena masses sa itong pagpangandam no sa kapistahan ni Senior Santiago. Uban sa itong organista si Brad Luis Ondo Remerata, sa itong novena prayer leader panahon sa mga novena si Mrs. Flor Limbaga, ug sa tanang mga kaparian nga mi saulog usab sa Santos nga misa panahon sa mga novena masses. Daghang kayo ninyo nga salamat. Ug usab pasalamat nato no kang Mrs. Consolacion Chuli Binluan ato makita diri sa hallway sa kilid sa atubangan sa office adunay dako nga screen no nga TV iya kana nga gidonate aron nga bisan dili masud diri sa simbahan sama karon ang mga kauban nato nga mga katawhan nga tuwa dito sa kilid makakita gyapon sila no unsa ang mga panghitabo diri sa tong altar sa mga kaparian nga nagsaulog sa Santos nga misa pinaagi ning maong online mass. Ug salamat sa mga sponsors ug mga pilgrims panahon sa mga novena masses ug usab karon sa tuang pagsaulog sa piyesta nga doon natin i-assign no, nga mga sponsors of pilgrims, mga family clans, GSK chapels, mga barangay officials, mga church organizations panahon sa novena masses. O salamat sa sponsors sa tuang flowers nga gidecorate karon sa simbahan, tinuig nila nga halad no sa Pamaylaon family, care of Dr. Fe P. Pamaylaon Menyuza, nining mao nga nindot kayo nga dekorasyon sa mga bulak sa atong altar sa pagsaulog nato sa piyesta karon. Og sa Patindol family nga naghalad usab na nang mao nga
Santiago nga giprosesyon kagahapon, no? Diha sa atong atubangan, care of Mrs. Ray Patindol Endres ug sa tibuok pamilya sa Patindol. Sa Service Commission, pinanguluhan ni Captain Jerry Salches, nagpahiluna sa tuang tent o trapal diha sa gawas aron nga adunay kasilungan ang mga manimbahay nga dili masud dinhi sulod sa simbahan. Sa atong mga youth volunteers, no, mga marshals, church marshals na to, sa ilaha gayud nga paghagahin silang panahon aron nga mapahiluna ang mga katawhan ug sa pagpuyo nato sa new normal nga mapatuman, no, ang health protocols taliwala ning hulga sa COVID-19 pandemic. Ug ato makita, no, atong mga youth volunteers na sila uniform nga t-shirt nga We Heal as One. Salamat kayo sa donors niya ang Mercury Trading, care of Mr. Dudong Bagyo. Ug sa LGU family nga niya sila dinhi karon, silang sponsor sa tuang pagsaulog karon sa Pontifical Mass, pinanguluhan sa atong kalahuron nga Mayor Dodo Humawid uban sab siyang pamilya, no, na sab si First Lady nato, no, si Madam Nora. Ug sa Sangguniang Bayan dunay mga kagawad nato sa lungsod, pinanguluhan sab sa Vice Mayor, si Vice Mayor Yes. Ug salamat, no, sa ato ang mga kapulisan nga nagpahiluna usab, no, sa pagpahapsay sa mga katawhan. Ug pinanguluhan, no, sa Police Lieutenant Leo B. Sumaoy ug sa ato ang Bureau of Fire Protection ni SFO2 Elmer Pahang. Ug sa sponsor usab nato karon sa ato ang Misa Pontifical ang Confraternity of St. James the Greater nga gipanguluhan usab ni Mrs. Consolacion Binluan. Ug salamat kayo sa tanan nga nag-donate og mga pagkaon nga atong ikadalit sa tuang mga bisita nga mga kaparian, no, regular nga mga donors, no, sa atong lechon baboy, no, si Police Colonel George and Maya Valley and family, Mr. and Mrs. Brady Dano and family, ug si Mr. Punciano Sumampong. Ug sa tuang office staff, no, nga naglihok usab ni Laimi Nampas, no, si Ai, ug tumulumilihok sa atong kusina, nagpailuna sa pagkaon sa tuang mga bisita. Dako usab sila ug katabang alang sa kalampusan sa pagsaulog nato nining piyesta. Mao nga daghan kayo nga salamat. Og announcement, no, aduna pa kitay fourth mass karong hapon sa alas 4 ang takna karong hapon. Og ang mga magsaulog sa tumisa, no, labi na kaganina sa alas 6, alas 8 ug alas 4 ang bag-o ni nga giorinahan ni Bishop, no, nga mga kaparian kinsa na-assign sa binhi sa ilang deacon program, isip mga diakono sa wala pa sila ordinahe, no, sa pagkapari. So salamat kayo, no, sa ilang pagayon sa panahon usab sa pagsaulog sa misa. Og paibalo, no, nga adunay giandam ang simbahan nga pack lunch, no, alang yatong gigutom nga nanginahanglan nga mokuha dinhi. Doon natay gin-charge nga mga youth diha sa sikakilid sa tuig exit sa dili pa ta mo gawas sa gate. So, kung gusto mo nga mukuha o sa kaputos, no, duol lang mo, no, aron nga makadala mo og pack lunch. So adun natay giandam nga mga 300, no, ka pack lunch, kapin 300 kapin nya kagahapon ato sab nga gi-sponsoran ang mga na-quarantine nga mga LSI nga gipang-quarantine, no, nga mga 75 ka buok alang sa ilahang dinner. Doon na po tagi panghatag nga pack lunch. Plus karon, no, sa mga manimbahay o sa gawas, no, kinsa mangayo og pack lunch alang sa pagpaniud to. So doon ako, no, kaninyong tanan nga niya miduyog misuporta kanunay sa tong simbahan o gas no makaigsuonan nga mga batonanons nga bisan wala sila dinhi apan sila nakaduyog gihapon pinaagi sa Facebook page, no, sa online masses nga sila nakasaksi karon mga batonanons nga tuwa sa gawas ng probensya, tuwa sa abroad, no, gawas sa to nga nasod nga nausab sila kanunay, no, nga nakigduyog kanato o kaninyong tanan, no, mga parishioners dito nga parokya sa Batuan ni Senyor Santiago Apostol, daghan kayo ninyo nga salamat. Happy Fiesta kaninyong tanan at watagan ang tanan sa masipang pagpag. Palihog manindog.
Sa dili pa ang katapusang panalangin atong litukon kining pagampo sa Orasyo Imperata. Dios sa mong amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa mong panginahanglan, gaunta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 virus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi. Sa mong kaigsuunan o nagiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit, giyahi ang mga kamot, ulamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nagalima sa mga masakiton, subay silang katakos o dinuyugan sa gugma o kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan o kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya, matagan ta sila sa imong Dios ng lamdag. Nangaliw po sab kami kanilang anahiagom sa maong pandemya, mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Santa Maria, panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Isidro Labrador, San Vicente Ferrer, Santo Padre Pio, Señor San Jose, San Antonio Abad, Santa Cecilia, Señor Santiago Apostol, ang mahal nga patron, yampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kaninyo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa dalantang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Iya kitang tanan sa pagdaig sa Ginoo, sa pag-awit sa himaya, sa pagsimba kaniya, ug uban sa atong patron, Señor Santiago nga hanangdog, magsaulog kang tanan, karon kay pista man. Ang tawag sa atong Ginoo, maghiusa ta sa pagtuo, kahiusa sa atong langgo, o sa gumamalaunay. Niakit ang tanan sa pagdaig sa Ginoo, sa pag-awit sa himaya, sa pagsimba kaniya, ug uban sa atong patron, Señor Santiago nga halangdog,